balik-balik gining atong ebanghelyo nya kanunay tang pahinumduman nga daghan ang anihon, jutay ra ang mga ngani. Nya kinsa maning mga anihonon kining mga tawo nga matud pa ni Kristo murag mga karnirong way magbalantay. Kanabang way padulngan ang ilang kinabuhi. Gilingi ay mong tupad na dunay padulngan ang imong kinabuhi. Na asa ka kapadong. Kay naiuban nato murag way padulngan. Hinoon ang uban na asad sila'y padulngan. Unsa man ang ila ra jong gitan-aw nga inig kamatay awa na. Samtang buhi pa enjoy kay inig kamatay awa na. Nasay uban musupak di sila gustong mamatay mao nang maningkamot sila sa kalibutan nga mabuhi gyud di gyud mamatay. Ang maningkamot gyud ba? Sigig exercise, sigig inom anang tambal, sigig yung pa-check up kay kinahanglan healthy gyud ko kanunay, gi gastuan gyud maayo ba ang pag maintain sa iyang health aron di gyud mamatay. Kana usasad na sa mga tao nga anihonon. Nya unsa may kamatuoran nga gusto ni Kristo, iyang gisangyaw nga naghari na ang Dios. Ang atong padulngan mao gyud unta ang pagsulod, ang pag-apil sa gingharian sa Dios nga naghari na. Nya unsa man ang gingharian sa Dios? Naa diha ang healing, naa diha ang holiness, naa diha ang happiness, ang kaayuhan, ang kabalaan ug ang kalipay. Musta maron imong kinabuhi? Way sakit? Nay sakit? Giyawaan ka. Ang saman imong kinabuhi? Balaan o naay sala? Yawanon ka. Ang saman imong kinabuhi? Malipayon kanunay o siging yaw-yaw, siging kasuko? Ay may na lang sudguwa ka say malipayon o say suko sudguwa basking harian sa Ginoo usay musod lipay kalit sa kasuko. Kanus aman mapermanente ang maong sitwasyon kon mga ambisyon ayan na mamatay kon mga ambisyon nata nga mahimong mamumuo ni Kristo. Mahimo tabang laborers dili harvest. Pangambisyon ba nga mahimong laborers? Mao na ang gibuhat sa mga santos sama ni San Benito, San Vicente Ferrer, San Roque. Nang ambisyon sila, naningkamot sila nga mahimong effective laborer of God. Sige, lingay mong tupad. Na mamuo na tas Ginoo. Mamumuo na tas Ginoo. Ayaw pagpaka-harvest. Kanawang ang sama ng harvest, maghuwat lang og tagaan. Maghuwat og tagaan. Ang mamumuo, magningkamot na maoy manghatag. Unsa may ihatag? Gingharian sa Dios. Ang maayong balita sa Dios. Mabita na ato dining baligyag slat. Ang sama na aron tudluan mong mahimong mamumuo dili mahimong harvest kay magsigila kag pangayo Ginoo tagay ko kwarta imong Ginoo unsa man ka na naman kay kwarta panghatag kay ako nang punan kay kana bitang mo trabaho ta unsa may mahitabo na kay sweldo kada adlaw di ba? Bita na ka ng sigig pangayo na to dinhi dagko kay mga lawas magdapagid na ilang mga bata ana inig kataw ang pader para palit gatas palitan sa nato gatas naman dinhi nga dito pa ko sa unas SPFY mga 19 years ago dito na sila magyampunga na dito
Oh, hangtod karon ang ilang mga anak, ang mga bata patus una, karon ni graduate na og kanang kuan, mo graduate na og kanang say graduate og elementary, balik na sad papalit sapatos para isul og karon ni graduate na sad og kaning kuan, grade 10, papalit na sad unsay isul og. Nako, mura naman hinuon kog amahan aning ilang mga anak. Mga bati ra ba kay now? Ala joke. Dita ganala dawayon na sa ni pari amura sa gunsag naong no. Main lang sana kuno ingon sila main lang na makauna ta kaysa kitay maunhan. Kana bang sana magsalig na lang ka ba? Mura makag-harvest, wa kay paingnan, sige lang kag pangayo. Kay kani man kong mga ambisyon ta nga manghatag, kanang kita ba sama ni Kristo ba nga say muhatag, di na siya mag-mind og pobre ba siya or dato ba siya. Dili na ta concern about our status and even our dignity. Kanang ato bang kunuhayng personal nga mga kaayuhan. Ang atong concern, makahatag jud kog kaayuhan sa uban. Mao bitaw sila si San Benito, Saint Benedict, Saint Dominic, kana sila si Saint Francis. Mao na sila yung mga tao nga gitawag og mga mendicant leaders. Unsa man ang mendicant kana bang wa ko kibaw unsa man ang mendicant. Magtiniil ba maglakaw, magsigig lakaw. Nga naman, sigig pakilimos. Magpakilimos sila. Unya ang ilang gipakilimos dili para ila, para ipanghatag sa mga masakiton. Nagatiman sila masakiton, magpakilimos. Mga dato kay ni sila gipamiyaan ang ilang mga bahandi, unya nagpakilimos. Aron pagpaila nga dili diining kadato nato kaning atong bahandi, maoy hinungdan nga makapanghatag ta. Kung dili ang gugma sa pagpanghatag nga magpakauwaw na lang tas atong kaugalingon aron makapanghatag, mao na siya'y saktong generosity. Na masagoy uban maingon, iampo ko pader nga madato ko kay aron makapanghatag ko. Nako na, og iampo ti kang madato ka din adyo ka manghatag. Bitaw kanang nangambisyon nga madato sa ko o nako manghatag, buangon na. Kinsa kung dato ang manghatag, magnegosyo man ng dato. Og muhatag na do na nay tumong, ibutang ako nga diha ha. Unsa man akong hatagan sa dako ni nga organisasyon kana i-publish na amoy kanang kuan, na amoy publications naa sa online og sa kaning among i-print nga kuan souvenir. Ibutang ako nga tagpila man ang whole page. Ana. Anong wa man mo tingog. Pero ang tinuod nga manghatag kaning atong gi-practice dinhi nga di gyud i-announce angan, ilista lang dito atong accounting, isuwat na tanangan ato ng pangayoon inyong mga ngan tanan hastang address ato nang ilista, pero dili nato isangyaw. Bisag mohatag pagkag 1 million, 3 million dinhi sa atong mga slots, di gid na isulti imongan. Og request ka, Father, mohatag kog 5 million, isulti ako ngan, sorry na lang, mas mudawat ko 500 nga dili magpasultis ngan kaysa 5 million nga ipapublish gyud. Nga naman aron dili mawagtang ang imong merits in the heart of God. Kay matod pa ni Kristo, kung gusto mong pasalamatan dinhi, wa na mo'y mapaabot na ganti gikan sa akong amahan dito sa langit. So kini mga mamumuo sa Ginoo, mao ni sila ang gustong mutrabaho alang sa kaayuhan sa uban, nga dili gustong hatagan og pagdaig or reward. Sige, lingi sa imong tupad. Ingna, gusto ko mahimo ko nimong sulugoon. Sige, ingna. Ingna, sugo ako. Nya ingno na kasi imong tupad, bayri na ng imong utang. Patay ka diya. Ang kuyaw, ang bana mo'y malingi as asawa, sugo ako dahi, biyain na imong kabit. Mingon sang bana, pwede next year. Nga nung next year man, lami pa man.
na agi extension ba. Nya kang asawa sad mamumuos Ginoo, moingon sad na siya. Okay, take care. Ano na kay ang kayuhan may ihatag. Nga mag-imong yawa, ha? Unsa? Next year? Wa pa jud ka mapulian ng buanga ka. Di na ka na mamumuo, harvest na ka ana. Ikaw na mo ipuuhonon. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Unsa man? Gahapon mao sad ni atong tubag. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kung mahimo natang mamumuo sa Ginoo, wa na gid tay kabalak-an sa kalibutan. Din agid ta ma-stress kay ngano man magsige ta tag-ingon naamang kos Ginoo. Isa day stage 4 na lagi ka pagbuot sa Ginoo kay naaman ko nag-alagad sa Ginoo. Uy, ano guna batan-on pa kay kastanan? Depende na sa Ginoo kay ang akong edad naamas Ginoo. No? Indot ano? Ubano na lagi na imong buhok day pakulori na ingon ka ayaw lang kay pagbuot man is Ginoo sa hala bati na kay kagnaong sa mao man ni ang gihatag sa Ginoo gisalig man anak ko sa Ginoo relax kay ka no kiskisi na imong kilay day kay sus bati kay katan-aw murag kag ilagang paut gitangtang na mas Ginoo ana siya bati na kay kagnaong basta mamumuo lang ko sa Ginoo bahala na gunsay akong naong basta magsige lang ko paambit sa Ginoo. Ano? Anong mamang mumuting? Hindi mo musugot. Wala lagi na. Mawa lagi ng tanan na itong stress. Mawa na tanan na itong mga kabalaka. Kaya nga naman, ang atong pagsalig na as Ginoo, wa na ta mosalig sa atong kaugalingon, wa na ka mosalig sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong balay, sa imong kwarta, di na mo imong gisaligan. Ang Ginoo mo ra saligan. Nya unsa may buhaton ipaambit nato ang Ginoo ngadto sa uban. Mauta na dinhi kaning atong mga proyekto dagko man kaayo. Kun ako gining isalig sa akong kaugalingon, patay ko di ko katuog. Pero kaluoy Ginoo inighigda nako layo ra gyud kay nang 5 minutes hagok na gyud ko no. Kay wa gyud ko pakialam aning project dinhi mahuman banig dili. Ang Ginoo mo akong gisaligan pero di sad mo mamalit og slot patay sad mo mauna kamo mo nagsaliw kamo mo iwa mo salig sa Ginoo ako sige ra kog baligyang slot kinsay tandogon des Ginoo labi na karon na sa tay 4 slot challenge ugma na lang ko mo report di lang sa karon kay ato tong tingbon ang kuan di man ta ka print out sa atong mga bank kartubang online nga mga kuan ba gipadala. Pero nanay na malit og 4 slot challenge na ini takes nako pader tagpila ganito nang imong 4 slot challenge nako interesado gini siya nako tag 2,000 kay tag 500 man kada slot sa SBF dag siya padanya ko nimo pader unsa may imong GCash ana day nakabasta mangutana nag GCash patay na rana ako din gitagaan wa dangatig 10 minutos padada yon pila to 5,700 kapin sa ikalay mag-igo pader asa na nimo ibutang sa duha ba ka 4 slot challenge o tulo ka 4 slot challenge wa nako dugay-dugayan ko tulo gini ang counting ani tulo 600 man unta o 6,000 himuon ko ning tulo kay gamay na wala ni kuwang ingon sa din siya ako lang yan ng punan puhon pa din akong tanawa di bagi punan di yun mo negosyante na kuan baya ko commerce baya ko accounting major nya diha pagyud ko sa bangko na head pagyud ko sa loans division may kay tanang kuan kana bang marketing ba himo ana mga feasibility study nakibaw na ko daan nga mahurot ra gining slot kay ang Ginoo na may akong gialagaran hurot magitong mahit maginamo among target sa una tagaan mi og kuta nga porti ra ginamo atong kinumbatihay nga di pa kay tuduol sa Ginoo karon na bahinong pari ko di mo palit so palit po kay hadlok man sad mong gabaan pero wa nang gaba ha wa nang gaba ang resulta kung dili mo
palit bisag itagaan kas Ginoo kahigayunan nga makapalit, ang resulta ana ni kuyog ka sa yawa, nahimo kang harvest in the world. Kaning mga Parisiyo daghan man ni sila ikahatag unta, luos lang sila panaway sa dihang si Kristo naghatag og kaayuhan sa masakiton, ila na sang giingnan nga gikanas yawa. Ana doon na sa dinhi moingon sad nako kanang pariya giyawa ana, sige lang nagpangwarta, yawa na ana sad nako niya na sang harvest ay ni text na sad ana beling nga katapusan imong tupad ning na mamalitag slat ning na na nguban wa gyud mulingi, bahala na mo diha, mabilong mo sa harvest. Sige na, manindog na ta.